Sugda na ug mga adlaw ang pagtrabaho o pag-rehabilitate sa Subang Dako Bridge, ang utlanan sa Mandaue ug Cebu City. Mong adunay traffic advisory ang mga otoridad para magiyahan ang mga motorista. Ano ang detalye ni Nico Sereno? Nagpagawas na og traffic advisory ang Traffic Enforcement Agency of Mandaue Kuntim sa pagsugod sa rehabilitation sa Subang Dako Bridge. Ugma na sugdan ang pagtrabaho sa taytayan nga patasan ang elevation niini. Sa nasabutan sa Cebu City ug Mandaue City, ipatuman ang bag-ong traffic scheme. Sanglit unang sirad-an ang duha ka lane sa kalsada. Ang mga gikan sa Cebu City padung sa Mandaue, makalahos-lahos ra ang dagan. Pero ang mga gikan sa Mandaue paingon sa Cebu City, ang mga makalahos, mga modern o traditional jeepneys ra. Ang tanang pribadong sakyanan, lakip mga motorsiklo, mo-divert sa alternatibong agianan, M. Lugarta Avenue, S.O. Albanio Street o Gatewalk Drive. Ugma, expecta og kanang medyo traffic especially kay kanang first day, no? Pero nagkasabot naman mi with CCTO sa LGU Cebu City. Even motorcycles mo divert na siya kay once na masaag dito dakop na sa CCTO. Matod sa team ug sa commitment sa DPWH, mulanat hangtod sa Nobyembre ang pagtrabaho sa taytayan nga kahinumduman daling malapasan sa tubig baha kun musuyla ang Mahiga River kung grabe ang uwan. Ano na tayo mga ipang-deploy starting tomorrow, no? Diri sa ilawom sa Subang Dako flyover, doon na tayo mga personnel nga i-deploy diha nya in all other access points para makaguide sa mga motorist nga dili pwede mo diretso pagawas. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.